Unsa man ning basahon way? English na pod. Di ta kabalo. Papalo up. Pagyapon kabalo magbasa ni man oy. Manang. Tudloy daw kung basa ba para di na ko makuha sa kong maestra ugma. Sabi ko ani. Manghud na kong bugo. Ni good o English daw pabasang ma'am. Sus ka na, rade ay. Oh, saan man Pero, it can be. It Basado na. it Can be. it can be. Sus ka sayon. It can be. Di ka kabalo? Dili ko gani ka Unsa? English magud ni siya manang ay. Okay. It can be. It can be. Purpose. Purpose. Sa'y puspuse. Sama na Purpose. dai oy. Purpose. Purpose. Sa'y puspuse. Puspuse ka karon. Unsa dai na manang? Purpose Oh. lagi na. Purpose. O si man good. Purpose lagi na pagbasa na. Dili puspus. Sa English. Karon. Shoppies. Yeah, please. Unsa man dai na di ay? O shoppies. Eh, kabugo ba nimo? Kabugo ba nimo? Man nanti balo to manang tudlo pod manang Kani, unsa ni? Pukit. Kit. Jap, pakitla. Pakit. Apa sa English pakit? Pakit. Tagi ni. Di maguta tudloan sa una ba? Unsa man day mo ang kurso mo dako ka dong? Engineer. Oh no. Wal kag mat. Asa man bi mat? Mat, dara na. Mat man ni. Sige, usab ha. Sige. 1 plus 1. 3 2 plus 2. 5 5 plus 5. 6 What is 9? What's 16? Yun, sige, kay bright naman kay dong. Wow, galing ang plakpakan. Bright naman kay kay. Ihap Ka-bright na ako. Unsa? Count na po daw, 1 to 10. Okay, ihap daw. 1 to 10. Ay kasayon. Okay, paspasa. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Kabalo naman ka mag 1 to 10. 1 to 100 na po. Oh no. Mapunaw imong giingon nga. Kada ko na ana. Kagamay ra na. Milyon naman na. Kagamay ra man in taon na ng 1 to 100. Oh, ikaw balo ka na. Oh, kabalo. Be, sige, ihapa na ito milyon be. Ikaw, kung may payap ako, may Unsa? tulong mo. Baka 100 1 to 10 ako taman. Aane na lang na daw. Bright naman kag mat. Be, English na puta. sige kasisiw. Kabalo kag English. Kabalo. Di mo kay Pa? kakabalong basa. Kabalo ka to nagbasa ko kung pakit gina nga. Yung ka pakit ya pocket. Sige, English ta. Sige. Unsay in English ero? Kagiron. Takar mo ka. Tanaw, iro kagiron. Wala na. Aw, man, aw. Iro man. Aw, lagi pa. Paminawa mo, kuha, nang iro mo. Imong tawgon, di ba? Mo ana de. Aw. Oh, di. Aw. English Ay, iro. day. Oh, aw. Kalain. Sa nya. Si Pijot, unsay in English eray? Sungkaban. Oh, galingan ako mga. Kaldero. Dukot. Ang kamunay kaldero dukot. Bright tag. Sa luwag. Sara. Bright tag. Bright naman ito mga. Unsay in English kumayo? Kusaos. Wal, lamay kay na kusaos dog. Lawan ito sa awat ang Bright tag sa kumayo. ito, gibuguan lagi ka na Unsay in ko. English kutsilyo? Sundang. Sundang luba manggod. Alo, ano ba man? Di ba, ang kutsilyo panggamit na sa lubag kabayo o luba ang English ana. Silyo, luba. Mo na English sa kutsilyo dong Mao luba. ba? Oh. Bugu aja wala ra magyapon kay. Mao na ito English day. Unsa pa jud? Unsay in English sa balay? Payag. Unsay in English simbahan ba? Dakong cross. Madre. Mother. Pare. Father. Sa altar boy. Sakristan. Ala, sisiw. Naka, kabalo naka mag-English. Kasayon. Tingog na punta sayop. Manghayo? Oh. Ay, sus, kasayon. Unsay tingog sa iro ba? Au! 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 O sa pabo.
tingog sa manok. Kasayon. Kande. Galingan. Isiw. Sa kabayo. Sa kabaw. Wah. Baka mana. More man na. Lahi mang baka. Ang kabaw man kay nga. Mo ba? Ba man ang baka. Sige, sige. Nya. Nga pa. Sa ining unsa may tingog sa unggoy. Bright kayo, bright ka kang si Rizal. Basta mansira ni mo kung pangutana. Eh. Unsa tingog sa migas ba? Tagaan po tayo maglisod. Natural isip kay tuluan nanti ka. Tingog din ang amigas. Tingog. Ansir na rin. Tingog ka. Kanungog. Di pa, ang ganito. Tagaan mo po Ano, tayo ganyan ba? maglisod. Ba na ginatingog ng migas? Tingog ang amigas. Tingog sa migas ba? Unsa tingog sa migas? Mga tingog sa amigas ka po. Na, lagi na tingog lagi. Ano sa man ay tingog ko na Ay, naagot. sus, mamaat ng ganay na niya. Wala hinoy. Tingog ka na, kaya na baba. Tingog ka na amigas. Ya, kadi man ko kabalo Ah, hanapin. pagkabuguan man ni mo, abi naman ako bright ka. Niya, bugo pa man ka lagi. Lisod man ko ng amigas. Umaw ko Tingog lagi kadung. sa migas ba? Upo mo ganang oy. Nalangan kay bugo man ka. Ikaw gani, mga kabalo. Isay tingog ng amigas. Gituluan nga ni tiga. Tingog sa migas ba? Nakurot na lang na kibunal. Huwag kang balo ng... Patya na lang una. Ano ko kabalo sa tingog ng amigas. Kaya pero mo bugo sa migas. Oh, wala ka kabalo. Amak. Dahil sila doon. Buwan kapag taglo na kayo. Bugo ka. Bugo ka. Sige, bugoa mo nang. Sige ka, balik-balik kung Ridwan. Eh, bugo kay Kam. Mag-engineer pa niyan. Tingog sa migas. Balo. Upo ko kabalo. Ikaw na dito.